and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. O karon sa sumpay ni napustang sugilanon, sala ba? Was pa sa Abi, sige na. Sudlan na si Cherry. kadiyat lang, Abs. Dad, please take good care of Andy. Onsa puti mo gipasabot. Sa sunod adlaw ng akong flight paingon sa laing nasod. And I am staying there for good. Nahibaw pa ini si Andy. Wow. O di na sab ko gustong magkaatubang pa mi. Mawili pa niya ko. Mubiya ka. Imong biyaan si Andy. Ayaw nagbuhata, Dana. Karon pa nimo siya biyaan kung kanus ang mahal ka na niya. Unsa? Abi, please. Ayaw na ko patuhuan, anak. Taod-taod namin nga nag-uban, pero bisan ka may, wala na ko mapati nga mahal na ko niya. Mas dugay mi nga nag-uban, Dana. Ug mas nakailang ko sa suod kong higala. Dili man niya ang kunon, pero... Igo na, please. Dili na ko gustong makabati pa, anak. It's better off this way. Please. Sudlan na si Kuya si Alawak. Ikaw nang bahala niya. Sige. Biyaan taon na mo. My God. This is too much. Lola, kaya ni na to. Ligon ta, di ba? I'm sad. So sad. Nabi mas mulabaw pa sa sad, ha? Ay, di na ako nauna-un. Kaya tingaling mas ikahuot pa unya sa kundugan. So, what made you decide to let go? Same reason as you. Buhian ako siya kay mahal na ako siya. Ug di sab ko gusto nga matiwas siya tungod na ako. Bahala nagsakit. At least, magkakita pagihapon ko. Magkakita pagihapon ko siyang kagwapo. O diba? Torture, diba? Pero kung nakaya nimo ang sakit, way rason nga di na ko kayahon. Diba? Hindi ikaw na. Yeah, right! Makadayon ba? Abigail, baby. Hi. Ay, Kas. Di ko gusto makita ni mo ngayon ini ang kaimtang. Di ko gusto nga mubalik ka na ako tungod lang kay naluoy ka. Ug dili ko kana buhaton, Cherry. Abi na ko kaya na ko. Pero dili di ay. Di na kaya nga mawa ka. Mahal kay tika. And God knows kung unsa nga kong pagmahay sa tanan kong pagkuwang. Sa akong pagpasakit nimo. Kanulay kong nangita og sayop sa imong pagkatao.
I want you to be perfect. I had to be sure nga ako ka lang. Nga dili mo usap ang naitabo sa mong pamilya ni Dina. Gusto ko makasiguro nga dili ko ni mo biyaan. Alang sila yung lalaki sa mo sa kibuhat ni Mami. I want you to love me ug wanay lain pa. Ako lang. Apan sa pagpamugos ko sa akong kaugalingon, nga matuman ang tanan kong kagustuhan. Napasakitan ta ka. And I'm sorry. I'm sorry if I failed you. Please, come back to me. Please, dawat ako balik. I promise, I will be good. I will make it up to you. I will never, ever hurt you again. Just please, give me another chance. One last chance, please. Mahal ta ka. Mahal na sa kay ka. Apa dili pa ka naigong, Jeric. Dili pa ikaw ang kugma aron magbalik ta. Abi, Kun moabot na unyang hikayon nga managsama na tang nakabangon ug nalimot na sa kasakit sa kagahapon ug masuta nato nga mahal pagyapon nato ang usag-usa. Basi Abi, apan sa pagkakaroon manamilit ko na ko nimo. Anis. Goodbye. Hangtod sa sunod mo pa nakita. Kung abuton man o galing pag-usap sa kahigayunan ng atong mga dad. Until then, pag-ampit. Ganyan lang. Ngano? Every day, ipangayo ko pa sa ilo sa itong anak. Tell her now how sorry I am. Kiss her every day for me. And greet her sa tanang mga may nungdanon na mga okasyon. Tell her I love her so and that I am his daddy. When I'm done fixing myself, can I find you? Tarungon ako, wag akong kaugalingon. Alang ninyong duha ni Chira. But please, paabot ako ninyo. Paabot ako. Andy, Abi? May abot na di ka? Ay, sorry. Huwag ko makamantay. Nakatugot to pa ni baby. salamat. Huwag ka ba ibuot isulti na ko? May tungod ni Dana. May tungod sa imong pagpalayo. Nakita na kong nangandam na ka. Nangandam ka nga. Huwag ka lang magpahibaw na ko kung kanusa ka mo biya. Aron makapangandam sa ko. Andy, nagsulti na tabahin ini. Dili ka mahimong muuban sa among adtuan ni Chera. Dili mo mahimong biyaan ang imong kinabuhi dinhi ug sinanay nimo aron lang pagsunod nako. Dalo na to sa nanay. Muuban mi nimo. Dili na mahimo. Way di mahimo kung atong buhaton, Abigail. Mauna ning katumanan sa itong mga pangandoy kani ato, Abi. Mahatagan nagkatumanan karon nga nagbuwag na mo ni Jeric. Abi, ipadayon ta nga itong gugma. Dili, Andy. Lahi na ang kaniadto. Lahi na ang kaniadto sa karon. Way kausaban, Abigail. Ikaw paghihapon kani ato o karon. Mahal ta ka. Mahal tasag ka, pero No, Abi, no, please. Di na ko gustong makapati sa sunod di mong isulti. Igo nang napati na ko nga mahal paghihapon ko nimo. Kana lang may nungdanon. Kay way na usab, Abigail. Way na usab. Ikaw lang gihapon. Andy, dili na mahimo. Nganong dili man.
Buhiin ako. Di ko makahimo. Wa na tay kagawasan. Kinahanglan ako nimong buhian. Pero unsaon? Unsaon? Ako ang imong gimahal. Ako ang imong gisaran. Sa balay, kung dili malimot ang akong kasing-kasing, sana pa. Andi pamati ako. Mahal ta ka. Mga bata pa lang, nag-upan na tang duha. Pasaylo ako kung wag ko matuman ang akong kasaad. O pasaylo akong gimahal ta ka sama na lang sa suod kong higala. Kay nakaton ako pagmahal sa akong bana. Pero gibiyaan mo siya, Abigail. Aron pangitaon ang among kaugalingon. Apan wa na magpasabot nga dili na namo mahal ang usap-usa. Kinahanglan namong tarungon ang among kinabuhi aron kun ugaling magkita mi pag-usap. Mamahimo naming usa ka maayong ginikanan ngadto ni Chera. Abi, please. Ako na lang pag-usap. Ate, salamat sa imong gugma. Apan ang kunon ko man o dili. Nahibaw ko nga sa hinay, nakaton ka na sab sa pagmahal ni Dana. Dili ka na tinuman. Mas mahal ti ka. Isip suod ni mong higala. Buhiin na ang maong panumpaan di. Buhian ta na ang usak-usa. Aron magpabilin nga suod tang managhigala. Abigail. Salamat sa tanan. Abi. Mubiya na si Dana paingon sa laing nasod sa sunod adlaw. Oh, unsa? Adto na sa dito manimoyo. Mo ba? Dili ba lang nimo siya pugngan? Ayaw usiki ang babae nga anda mo uno ni mo Andi. Ayaw sig buhii. Pugni siya. Ayaw sig tuguting makapalayo. Samtang dili pauwahi ang tanan. Ay pag-ibig na Karon ka pa panlagi. Dugay daig na uli si Day Abi. Nay, Unyaon sa man. nay. Sapay dahitabo ni mo. Naglibo ko, nay. Saud sa man. Mubiya na silang duha. Sila si Day Abi ug ang iyang baby. Oo, bitaw. Biyaan ako nila ni Abi. O ni Dana. O unsa? O nalibo ko, nay. Huwag masayod sa ngayon akong buhaton. Kinsa nilang duha nga akong pugnan, nay. Kung managsama silang mibuhi na nako. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!